Yo, what's up guys? It's your boy Bisaya React. So karon guys, dahil guys is Sabado. So Sabado guys, weekend na po. So wala tay pasok sa trabaho. So chill-chill muna ta karon. So shout out dahil sa mga Bisaya diha nga naa diri sa Manila no. So shout out sa inyo. So karon guys ang plano na ang akong tanawon karon ay ang kinabuhi sa probinsya, syempre by City Horviners no. So sa mga Bisaya diha nga wala pa subscribe sa City Horviners, i-subscribe ninyo sila. Sa mga Bisaya diha nga ganahan o Bisaya nga vines, pampagood vibes, so kung nga stress reliever, so yon. I-subscribe niyo ang Secure Viners para updated mo sa ilang mga video nga pampagood vibes. So karon guys, sa atong tanawon ang kinabuhi sa probinsya So ah ang dokyo dahil no, ang dokyo Barumbado, so ang wala pa, so nasa part 3 pa lang ako, so may part 4, part 5, part 6, sa part 7 na sila. So ato muna silang dito muna tayo sa kinabuhi sa probinsya. So kung makit-alin nyo dire na dire si Moy Moy no. So Moy Moy. So pasensyaan nyo na guys kung halo nga Tagalog kay dili malikayan nga katagalog ginagmay. So na si Moy Moy dire sa Basakan ano. So let's go. Kinabuhi sa probinsya by City Horviners. Si Bubong si Titing. Nakita ang interviewon. Magdalay po cameraman. Okay. So mali kaganahan ako sa Secure. Ang kaganahan ko na ako sa Secure Viners guys no. Kaya ni sila si Bubong, si Bubong, sila Dokyo. Basta halos sa maayo mo dag sila active, maayo mo dag pagkuan sa ilang mga role nila no, si David na. So si Tilio murag makamingaw po si Tilio, pero si Tilio murag dugay-dugay na pud wa kauban sa ilang video kay busy si Tilio karon murag nagkuan sa iyang karon sa iyang kinabuhi no. So busy pa siya sa ilang kuan, sa ilang course man siguro to, murag na sa iyang course to. So ayun busy. So unta makabalik na po si Tilio bisag pa ginagmay nga video kay makamingaw po si Tilio nga mabalik sa Secure Viners. Let's go. Karon mga kauwing ko aniana kita sa atong destinasyon. Ug karon nakakita ko aning tawong pirti pagkakugyan. Nanguha siya lapok. Wala ko kabalo kung saon niya ng lapok. Munang atong interviewon. Tala. Nanguha og lapok. Kani kameraman. Ug makita ninyo mga kauwing-koing, gasugod na ning lapok. So dato ko maanad untaan pero para ninyo mga kauwing-koing atong atuon dinhi siya koy. Ato laging sayo. So, mga ka-oink-oink ka. Anong oink-oink? Kasi baboy si Buwang. Turong kung unsaon niya ng lapok. Si Moy Kaya Moy, balik ilutuon or balik iyang sumukon si Moy Moy. Manong, may hapon, Manong. Manong. Idiot. Lalo maday kay Manong. Lalo maday kay ninyo ang lapok. Manong, may interview minimo Manong. Unsa man? Hinduol ta minimo kay interview ta kanamo. Unsa man nga interview? Ay para sa dokumentary aron may TV po ka. Padul po na rin Manong. Ay na para bagi ko gitrabaho. Ay naman ka pwede naman ko na imong balikan unya. Padul po naman hari dapit. Dali ra bitaw po ni kaayo. Nahala. Ikaw kay cameraman kay against the light diha. Against the light. Yo. Ikaw ba pati ni? Tanaw ako sa nila ko. Interview. May adlaw din nato Manong. Unsa di ngalan nato Manong? Tamoy-moy. Tamoy. Yo sa makani kalapukan tamoy mo nung tamoy mo nang. Hapon naman pud kaayo nya. Unsa man na imong gipangkuha ana? Gakuha kag lapok? Kuha nang ko kaning kuhol ro. Kuhol. Ah. Kuhol na Yo sa man na nimo nang kuhol? Kuha kaning isudan. Intawon pagkaluoy kay. Ug makita ninyo mga kaoink-oink, intawon kani idi ay ila ang gikuha nga kuhol, intawon ila din sudanon. Unya unsa man pud inyo ang luto ani inyong kuhol? Kanang kuan sa gula na siya kuan kanang tomato. You can put some ginger, onion, garlic, and you can put some seasoning. In English ang kamahak, gibugkuas ka boy. Atay ka. Like what is that? What you call that? Coconut? The coconut oil. Gata. You put some and special. Don't forget to put some betsin, asin, and special the magic syrup. And also you put some sanglan. That's why we call it kuhol. The alcohol mabukol. Got it? Atay, confirm siya rin ko. Atay, is Moy Moy. Mayo, pagkagama.
Ya, kontento Nalos po ka din ang ninyo kwan, ang interviewer. May. Oo, oy, kontento kayo. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat kami sa Ginoo. Sakto ka noy. God bless ka noy noy. Kanigi po kuan iya maginihatag para na to. Pero Pero lahi ilok. pa ako noy. Kani imong pamilya ani noy. Mukaon ra pud ani imong kuhol nga gikuha. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat gyud ko sa Ginoo. Muangay ra pud sila anang imong angkuan. Kanabi imong kuhol na makuha ani muangay ra pud sila. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat gyud ko sa Ginoo. Unya no makakuha ka dagan kay haani no kay kabalong ko dagan makaning kuhol. Usa man nimo ibaligya or paambitan. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat. Nabad trip na kuhan, no? Nabad trip na kuhan, bubong. Puro praise the Lord, wag tubag ni mo Ko sa ate. Ginoo. Unya nong dili pa katignian aning lako ani lapo kayo haani. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat gyud ko sa Ginoo. Naya kay maki-istorya ning murag gyapon istorya. Unya nong unya kaning imo ang kuha ang kuhol pamahaw pa ni to panihapon muni yung kanon. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat gyud ko sa Mura Ginoo. gini gyapon kabalo ko mo na imong tubag. Tubag na ako pumunta na ba? Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasalamat gyud ko sa Ginoo. Dai pumunta. Tara kami naman. Di magpulos ka ni. Matay wala pulos kay ka. Sugi ang buanga ka. Unsan sa nila na ipasalita sa TV? Praise the Lord. Hallelujah. Magpasalamat ang Ginoo. Channel. Nan. Wait, guys. Atay din. Kaya mo rin siya kuhan, puto. Atay. Puka. Oras kuhan. Adlaw man. Tapos Mayong, si Mayong. Karon mangod manong nagagama may dokumentasyon. Ari po ka kameraman. Tapos likod. Ana pa kita agi ang tuma. Oh, manong karong adlaw mangod gagama dokumentary aron kani mga tawo sa probinsya unsay panginabuhi. Karon manong unsa may panginabuhi nimo? Nong, unsay panginabuhi nimo ba? Unsay Kaya wala pag panginabuhi mic. mo dire? Kaya wala yung microphone niya. Mayong. Ay naman. Nung nakadungog ka nako nong? Nung unsa may gikalangawan nimo ning kinabuhi nimo sa probinsya? Tubaga po ko nong. Unsa ko no? Unsa? Saka na. Amang. Ah. Di tama ka sinabot. Di unsa man di mo na ganito na lagi ko. Unsa man igi mo aging gula na imo ang paglingkod-lingkod haani di ay. Lami ka istorya di ka sinabot. Unsa man nung amang ka? Dili biya. Aw na naman dai na kabalo mo. Unsa may imong gikalingawan ani atong Dili, probinsya? dai. Imong trabaho ba? Mo lagi mo yung kang na di man mo kasabot taro nga pud nong. Na-stress ang Dili taga-interview. biaray mo ang mura tayo mo ang nabal ang tarong istorya. Ay naman pagkabudlaya ka. Tala kabiraman wala ko mangita ka laing. Istorya tarong. Kung sa mamlaking pag yun. Karon mga wakwak ang aurora. So, ano to guys, no? 30-30 katawa, no? 30-30. 30-30 pagkagama. So, mga to guys. So, guys, you know, so, isubscribe niyo guys ang Secure Binder sa mga Bisaya niya. Good.